Kalbaryo aron sa pagbayad sa atong mga sala, aron sa pagpapalino sa atong mga sala, aron sa paghugas sa atong mga sala, ug aron sa pagtubo sa atong mga sala. Namatay siya gilubong ug nabanaw sa tulo ka adlaw mga higala. Mao kana ang mayong balita sa kaluwasan diha ni Kristo Jesus. Kung ikaw karon mga higala nakasabot sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo Jesus mga higala, diha sa imong gilingkuran, diha sa imong gibarugan mga higala, kung asa ka man dapit, kung ikaw nakadungog sa mensahe sa kaluwasan ni Kristo Jesus, karong gabiuna mga higala, tuhoy o gawata si Kristo Jesus. So sa imong kasing-kasing o sa imong kinabuhi mga higala. So, giyahan kita sa usa ka pag-ampon mga higala, kung usaon niyo pagtuo paggawat ni Kristo Jesus na imong Diyos o manluluwas. So sa imong kasing-kasing o sa imong kinabuhi mga higala. So sa kini nga pag-ampon mga higala, sama nga ikaw rin nag-ampon hindi mga higala. Kanina akong pag-ampon mga higala, silbing iya lang ninakon diha kanito. Mag-ampon na, amahan mo nga Diyos na naa sa langit. Amahan, salamat sa kaluwasan ng imong gihatag pinaagi sa imong tugtong anak na si Kristo Jesus. Ginoong Jesus, mapaluwa ako sa tanan akong mga sala. Ginoong ako sa pinilong dugo na imong Ginoong Jesus. Ikaw na ang akong Diyos o panluluwa doon sa akong kasing-kasing o sa akong kinabuhi. Salamat panluwasan na imong gihatag Ginoong Jesus. Sinitanan, akong gihatag o imong isari. Ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus na akong Diyos o panluluwa. Amen. Mga higala, kung ikaw misunod sa usa ka pag-ampon mga higala, diha sa Juan 1:12 mga higala, nag-ingon diha, kasal sa kagandahan na migawat, tagay sa kahok na mahimang anak sa Diyos. So diha ka ikaw karon, ito yung migawat mga higala ni Kristo Jesus na imong Diyos o panluluwas mga higala, sunod sa imong kasing-kasing o sa imong kinabuhi. Ingon diri ang Juan 1:12, sabi kang tagaan ka kahok na mahimang anak sa Diyos mga higala.